Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa Tusibya sa tibuok kalibutan via internet. Maing buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigay po niyo boss nga nagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagan ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to miskutanan karong butaga mga kaigsunan. Ang tropical depression nga si Krising ni mintinar sa gikusgon ini samtang nag-irog sa north westward nga bahin sa kadagatan sa Bicol region. Straight to the point. Naa kini sa kapin sa 500 kilometros silangan sa Huban, Sorsogon. Siyam ka lugar sa Luzon gipaubos na sa signal number 1 sa Pag-asa. Gipanglawantawan kini nga mas mukusog pa sa mosunod nga 12 oras. Straight to the point. Ang habagat padayong mupauwan. Amo hatag og mga pag-uwan-uwan. Dakong bahin sa nasod apil na sa Visayas mahigala ang uwanon karong adlaw. Straight to the point. Grabing baha sad mga higala na sinati kaghapong adlaw mga sukit tig paminaw. Grabing baha mga higala na sinati sa Sugbo, Mandawi, Talisay ug ubang lugar sa Metro Cebu area. Gahapon human sa kusog nga uwan nga nilanat sa pipila ka mga oras. Straight to the point. Grabe mga talan-aw na to mga kaigalan to kaon nga dugang report anak mahigala ba ni kasama nga po lauro unya to taon. Kay grabe ning mga pagbaha mahigala nakamugna og kahuot sa kalsada. Pagkabara sa mga sakyanan nga nitiurok sa baha, hinungdan sa pagkatanggong sa daghang mga pasahero. Straight to the point. Katali pagtagad o butaga mga kaigalaan sa tuman-uman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa maayong balita, atong hataga pagtagad og ato mga higalang dakong kalipay no alang sa mga Katoliko sa Sugbo o Katoliko sa tibuok Pilipinas. O with due respect sa mga igsoon nga nasa laing tinuuhan, kay ang Sugbo karon mga higala human sa pag-retire na ni Bishop Jose Palma. Gihatagan kita og maayo nga obispo mga higala nga gikan sa lalawigan sa Bohol. Straight to the point. Si Pope Leo XIV mitudlo mahigala sa obispo sa Diocese of Tagbilaran City sa Bohol nga si Bishop Albert Straight to the point. Abit, no? Bishop Abit? Mo ni mga higala. Bishop, good morning ni mo diha. May mga panahon nga nagtan-aw ko sa imong video sa YouTube o maayo, no? Ato makita mahigala. So far sa akong tan-aw mga kaigalaan, man kaila si Bishop Abit nako. Pero nagtan-aw ko sa iyang nasa mga humili mahigala, maayo kayo, no? Ang humili ni Bishop Abit day, na kinini ang nindot ang iyang mga humili gikan sa kasing-kasing kanang makita nimo ang sinseridad og sa ako na ibawaan buutan ni nga obispo, so gitagaan ta sa Sugboron og maayo, no? Gikan sa lalawigan sa Bohol, taga Bohol ba gini si Bishop Abit? Abit oy. Okay. Sige, ato ni tagag pagtagad mga kaigalaan. May pumili sa nilay. Medyo si Aupod niya nindot og humili og buutan nga obispo. So gitagaan ta mahigalaron og bishop gikan sa lalawigan sa Bohol. Nga bulanon gyud ni day, no? Kay kinis Bishop Jose Palma kon man gini ang Ilonggo man
Kadto po si Archbishop Vidal Mahigala, di po to subuanon. So kinini ang Ilonggo ni Palma. Og ni kuha na siya sa iyang birthday mga kaigalaan, nakatambong gani ko adto. Ibital sa ko mahigala ni Sister Febarino, ni retire na si Bishop Palma, no? Pero tungod mga kaigalaan na matay man si Pope Francis, so medyo nalangan-langan ang pagdawat sa Vatican siguro sa iya mga higalang pag-process sa mga papilis nga mo retire siya. So karon with bag-o na mga higalang nga Santo Papa nga si Pope Leo, itudlo mga kagalaan, no? Nindot sad, no, nga kinini ang sa tanan mga higalang gipilian nga mga obispo atong silingan nga bulanon mo ay napili mga higala nga mahimong obispo dinhi sa Subo si Bishop Abet. Good morning Bishop. Straight to the point. Welcome diri sa Archdiocese of Cebu. Ano sa man ni ma-implement in the kin ka? Okay, murag excited ang mga Subuanon nga kinini ang mo welcome ni Bishop Abet diri sa Archdiocese of Cebu. Straight to the point. Unya sa pikas bahin sa mga higala ni ang may mga tinun-an sad. Sa patag dakbayan sa Naga gituhuan nga gisudlan sa daotang mga espiritu. Straight to the point. Human kalit lang kining nangisog, nisagit og danghila. Straight to the point. Sa ba ni magsaniban man mahigalas daotang espiritu. Kagato sa nagpagtagad rumutaga sa manuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin atong ipadayon may galatong diskusyon labot sa laliman ka mga kaigalaan anang South Bus Terminal og North Bus Terminal. Ni anak ko'y kopya gyud, no? Di anak ko'y kopya mahigala pila day kita ni anak mga kaigalaan. Astilan mga sukid tig paminaw. Dako agad kita ni Mr. Lo mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Kay mahibaw-an man pila man mahigala percentage. Ang porsentos Kapitolyo 5%. Imagine na 5% ra. Kinsa ba negosyatiha ang taon nga tagaag 5% ang Kapitol? Grabe na ang opportunity nga gipanegosyo kaniha. Tagaan na nimo 5%? Ang Kapitolyo? Para na ni pag-legitimize mahigala sa kontrata day. O na may bahin ng Kapitol. Pero pilay kita atong kwintahon ha. Kay magkwintada naman pila may gilimit nga 5% dito sa Kapitol. Kay baba mo pila? So kung atong kwintahon, kung mauna nga kantidad ang 5%, pila man di ay ang kwarta na gyud, no? Nga 100%. Kaya sa ako nang giingon, kung atong kwintadahon may gala og tinamban nga kwintada, tinamban nga kwintada sa 10,000 pesos lang daan. Ibutan ta usa ka adlaw 10,000. Ang bahin sa Kapitolyo 500. Mo na 5%. 5% of 10,000 is 500 pesos. So, tagaan Kapitolyo na inyong 500 kaya ako 9,500. Sa laktod, kung doon ay 100,000 nga kitaon si Mr. Lo, mayong pagkabahin na kay, di inyong 5,000, kaya ako ang 95,000. Nahibaw ba mo pila gyud mahigala di anan ako ang atong data ha? Mao ni ang bahin nga 5%. So kung mao ni ang 5%, makwintada na nato. Panggunit mo sa inyong lungkuranan kay basig man nga tagak mo. Unya mahigala sa atong pagban-uban ha. Padayon na mo paminaw kay atong i-discuss din hinapita ang Diyos kadako ang kita. Mo din sa basura day. Kanang sa mga headline sa Sunstar karon or Freeman. Tanawa, pila may kwarta sa basura, ha? Pabasura-basura lang na, pero doon na dakong kwarta sa basura. Tanawa day, pila man sa kwan. Pila man ang sa kwan, kana na ang sa The Freeman or sa Sunstar man aron? Pila ang sa basura kana? 407 million. Basura-basura lang na ang mga higala, ha? Kaya doon na may mga kontrata na, no? So doon na yung mga magkakwarta. Kanay may higala, ibaw ba mo pila? Wiwi lang na, pupo lang na, pero sus kadako ang kwarta di ay mga higala. Tagaan tabog hinta nga kung dunay 100,000 nga kitaon si Mr. Lo, ang ihatag sa Kapitolyo 5,000. So ang iya 95,000. Nya karon sa aktual gyud pila may iyang gihatag sa Kapitolyo sa aktual, ha? Inyo may bawaan. Atong i-discuss na. Pila aktual nga gihatag sa Kapitolyo. So atong i-discuss kung maunay 5%, unsa man nga number, unsa man nga number gamitan to sa math na to ba nga naabay atong i-find x, find x, find y. Kay imong tanawon mga higala kanang 5% of 100,000. 5,000 man, 5,000. Limang kaso pagkabahin anak kay lagi sa akong giingon 1,000 Kapitolyo di 1,000
imo 1,000, ako 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000. No? Imo na po, 1,000 na po, ako na po ni. Mula lagi, imo, ako, imo, ako. Karong buntaga tagahanta nagpagtagad sa tubuan uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nganong nisugot man si Gwen Garcia ani? Ha? Nganong nisugot man siya? Alkansi ba ang Kapitolyo? Ug ako'y pasultihan perting alkansiya. Apan ang pangutana, alkansi ba si Gwen Garcia? Mo na ilaing pangutana. Wa ta mahibaw, mo na akong giingon. Pautanon ko ninyo, alkansi ba ang Kapitolyo? Perting alkansiya. Unsa man ning kalakiya? 5% ako, inyo 95%? My God. Kadakong alkansi. Pero ang question, alkansi ba si Gwen Garcia? Di lang sa tama ka, ingon o sa. Kaya pagtagad, lubutaga sa atong pagbanuban, mahigalan nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Aron point. atong isulti din his kahanginan, iyagyag nato, pila gyud manghigala ang 5% nga na-remit sa Kapitolyo. Sa ato pa kung kanang kwartaha, maunay 5%, pila di ay ang aktual. Nga kwarta gyud manghigala ni Mr. Lo. Straight to the point. Ato i-compute ha. Ang taring pagtagad ng mga buntaga mahigala. Sa pikas bahin dito sa kauluhan, ang si Palas Press Officer Attorney Claire Castro apil sab sa moduso sa iyang courtesy resignation isip kabahin sa himuong revamp sa Presidential Communications Office. Straight to the point. O ang tubag po ni Auntie Claire at sa mahigalang i-discuss ang katong iyang tubag. Wa na to ma-discuss gahapon, gumikan sa kahagipot sa panahon. Karong buntaga, nagaantag pagtagad mga higala. Straight to the Kini point. guban pang mga hisgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Straight to the At point. isang i-check may galaron totoo may kasamang pulaw ro. Ano hitabo ini mga kagilaan ni ay mga tinun-an nga gituhuan nga nasudlan sa daotang espiritu. Diri ni sa may Barangay Patag, Naga City. Sus Ginoo ko. So naay naga video og na-upload kini sa usa ka netizen nga diin ang mga bata perting kisikisigid asa man to dome asa di pa nato ko na report ni Paul kita man sa area. Okay kini nani sa audio lah mo ni mahigala no unsa man ni mga graduhan ni mga bata nga kuan man ang mga video gi-upload sa ka netizen nga si Remark Algadipe matod sa caption nga human sa misa og pag-blessing sa ilang tunghaan sa may Barangay Patag, daghan ang nakuyapan o gipangsudlan sa daotan nga mga espiritu. Pipila ka mga tununan nga ang nagsagit-sagit, naghilak og ang uban isog kayo. Grabihan ni hitabo ay. Gikan din nagmisa. Barangay Patag ni nga kwan. Nakagubot ni sila mga higala. Kaya sa man hitabo nga. Kani Puting kusgana ra ba kuno matod pa? Dagang sa kapilya. Nagitabangan laga alsa. Pulti man kusgana. Ato ni gituyong ang giblor na to gamay mahigala gumikan kay ni follow tas community standard no. So gikan din ni nagmisa nya sa banga konan. Human sa misa og pag-blessing matud pa. Ikaw na. Ikaw. So magiyaw-yaw ano niya? So gidanis kapilya no? Ilang gidayungan niya gidas kapilya. Unsaan? Uy, hala. Perti mga
nga ab ani nila. Isog unya grabe man ka kuan. Syagit hilak nya perting kakusgan, labi ka isog kayo. Kay matod pa nasudlan og daotang espiritu. Wala ka, ngano ka ni mga kagilaan. Tinuod ba ka ni mga sukinting paminaw, no? Ani nga mga sitwasyon? Mo pa blessing nga naman nga kon man nga nag-blessing man unta, ha? Biyawan hitabo amay kila. Okay, ni mga oras sa ato 6 sa Radyo Man Pulaw ro nga tuwa karon sa area mga sukintig paminaw niining na hitabuan mga kagilaan, no? Sa ilang eskwelahan sa Patag mga higala City of Naga. Ato 6 Pulaw ro sa report. Paul, kumusta na Paul? DYHP RMN Report. Okay, Paul. Messenger. Okay, standby mga higala kini nga portion ito ganato sa SID Panyawan Liniment Oil. Mga kahigalaan pait ang kahimtang sa panahon karon apan dunay maayong balita gikan sa pait kana ang SID Liniment Oil nga may muhatag og kahupayan sa atong giantos nga mga balatian sama sa pamaol, panuhot, arthritis, mga piang-piang, mga katul-katul sa panit, biri-biri, mga hubag-hubag, buni, mga pinaakan sa gagmay mananap o mga insekto, bisan na lamok dili makaduol o dili makapaak. Ang sakit nga dinggi malikayan. Busa gamit na makasama sa SID Liniment Oil ang imong katambayayong sa kapaitan. SID Liniment Oil ginama sa SID Pharma o gyapod-apod sa SID Marketing. Basta SID Marketing, tatak, magaling. Straight to the point. Okay, balikan ta mahigala sa Radyo Man Paul Lauros ng linya ron. Yes, Paul? DYHP RMN Report. Radyo Man Attorney Rupil, on the spot meron si Speed Pilot GC Sumampong diri sa Patag Elementary School o High School, no? Ay sa usa ka compound na naman na diha ang elementary school o ang ilang high school, no? So dili lang kay kagahapon di ini nahitabo Attorney Rupil sa diyang nasudlan ning mga tinun-an ining maong eskwelahan, no? O gikan kag Naga proper Attorney Rupil padung kag Toledo ang daan ani. Onya dunay signage nga going to Patag. Pabukid ni siya Attorney Rupil. Sudlonon nga daan pabukid, although kuan siya simentado siya, no? Sa kami diri sa ibabaw gyud dirhin na namon nadumduman kining Patag Elementary School o High School Attorney Rupil sa Bukirang Bahin ni sa siyudad sa Naga. Last week Martes duha ang nasudlan. Uy. Pagka Bernis 16 ang nasudlan. Uy. Walay nag-video ato Attorney Rupil mahinungdan ato mapagya ato miaging semana adlong Bernis nga 16 jud ka mga tinun-an ang nasudlan og daotang espiritu. Gahapon Martes dili na gyud unta mosugot ning amahan kamo eskwela lang sa ang iyang anak kay mahadlok siya ba. Miyerkules gapon. Lahi pa tong Martes. Miyerkules. Kay Martes nasudlan naman sa nasudlan. Martes na po nasudlan. Gapon po Miyerkules napod. Ang pinakadaghan atong Biyernes, atong miaging Biyernes kay 16 jud kabuok silang mga tinun-an Attorney Rupil. No? So gahapon Miyerkules kuan sila mga 7 ka mga tinun-an sa high school ang nasudlan Attorney Rupil, no? Unya naa diri ang duha sa 7 ka mga nasudlan gahapon Attorney Rupil, although natay mga advance interview nila pero ato lang interview sila live. Pero akong pahibawan na itong technical, doon na higayon nga magwawa itong signal. So doon na tayo option, o kaputol na tayo itong audio, mag-diretso na nato sa messenger, kaya nakakonekta sa kusog-kusog na wifi Attorney Rupil, no? So ato lang sa nisusuninran atong audio sa pikas linya. Ato ikauban ron ang amahan sa dili pa kining bata, katong, sa may ako tawag nimo? Lito lang. Former barangay councilor ka sa Patag, no? Naga City. Ya, dili na siya active ron. Tanang pila edad mo bata? Paano sir? 14. 14. So una higayon nga nasudlan siya unsa man adlaw? Murag Martes man to sir. Martes sa mga alas 9. Sa buntag. Pila sila kabuok ato? Pag-arena ko sir, ang nakita nako kinira kong anak. Nga danay na daw lain nga naigo dito sa pikas room sad. So tungod ato, wala kay plano mo pa eskwela unta niya gapon? Atong paghitabo atong last tong nasundan ani sir. Plano nako dili na gid sa nako pa eskwelahan sa dire. Nya pagka Lunes wa sa eskwela, pagka Martes
Niyang yung gisang mabalik sa eskwela. Ako sa gipugnan, ayaw lang sa eskwela day. Eskwela man gid siya. Eskwela. Wala man siya sir. Kira man siya uli sa balay, lipay ko nga. Kira siya. Kahapon na siya sa nasudlan. Parantar na po ka, kaya nasundan Okay, na. Paul. So, gahapon ikaduha nga nasudlan. Standby. Yes, Radyo Man, Paul. DYHP. RMN Report. Radyo Man, Attorney Ropil, kining eskwelahan ron mingaw kay gideclared man nga Y klase, no? 1-1 po dire, Attorney Ropil, ang weather condition ron dire nga napita. So gipapauli ang mga tanan ng mga tinulaan kirong adlaw ay may declared man nga Y klase. Attorney Ropil, ang sa pito duhaning naa karon sa akong atubangan, edad og 12 og edad 15. Kining atong nahibaw-an, nakatunog kuno ni itom nga diwindi kining 15 anyos, Attorney Ropil. Morning nasudlan siya iyang nakita sa iyang huna-huna itom nga diwindi nga bata dunay kuyog pud nga nahog og kanang amahan siguro kay dako man iyang gilagway nga dako man niya hapba sa iyang lawas unya wais ni na itom ya tangkag kay dunggan. Mao ini ang sulti sa bata, no, na 15 anyos nga akong nahinabi sayo-sayo kaganiya, pero ako siya iatag nimo, Attorney Ropil, alang sa imong dunggang mga pagpangutana kay human siya mga yung pasaylo gahapon kay gidani siya dito naluya siya gidani siya ining Punuas Lumboy na ako'y picture diha, Attorney Ropil, kanang Punuas Lumboy luyo sa ilang eskwelahan mauna diha naa diha puyo ang duwindi na iyang natamakan, no. Pero ako ihatag nimo si Janjan, ang gaanan nila ko si Janjan, kay 15 anyos ni siya, babae ni siya nga Janjan, dai, si Attorney Ropil Fernandez Banyok, atong station manager sa DYHP, no, nadungog taron sa DYHP ug IFM. Paminawa lang, maayos siya. Hello, Janjan. May buntag nimo. Attorney Ropil, ha? Oh. Sir. Oh. Okay. Okay ra ka Jan? Dai, okay na ka? Sir. Oh, so kumusta naman ka? Okay na, sir. Okay na. O sige, maayo hinuon, no? Unya ka na ang unsa naman kang graduha, Inday? Grade 10, sir. Grade 10. Oh, maayo noon. Dugay na ka nag-eskwela diha ng eskwelahana sa Barangay Patag. Oh, since sir, elementary pa. Oh, elementary hantod karon, no? High school. Oh. Okay, unya ka na ang kanang inyong eskwelahan sa elementary o high school, usa man usara mo diha ka compound, usara mo ka kuan? Na usara kay gikural mo diha kauban ra? Usara. Oh, so sa imong pagka-elementary hantod sa high school, karon pa ka nakabantay nga inani. Oh. Oh, unsa may nagsugod da ni Inday? Na unsa man daytong hitabua? Na kay nakita na kay natumban, unsa may nahitabo di ay? Kanang kanang nay masudlan nga usas attorney kay marag masunod man ko ana ba? Okay. So matakdan ka, murag matakdan ka. Oh. Inana di ay. So atong panahon na kanana ang sige na di ay ni nga naay mahitabo sa inyo, no? Last week pa? Oh, last week pa, sir. Oh. So katong last week, kanus aman ka na nakasugod gyud nga na murag natakdan ka? Kanus aman to nagsugod gyud? Kanang wala ko sad ko kabaw nga kanus ato kay wala raman ko kay baw nga naunsa ko. Niadtong Biyernes, naapil ka tong gitabang pagka Biyernes? Oh, naapil daw ko ato, sir. Apil de ka adto. Niadtong pagka Martes, last week, apil ka wa? Apil sad ko. Uy, so pagka Martes dunay nahitabo, apil ka adto, pagka Biyernes apil na pud ka. Oh, Unya gahapon, naapil pagkagahapon. apil na sad. Oo. So, pagtanaw nimo kung doon imo mga classmates ni, kining mga nasudlan pod? Oh, nakoy classmate nga ustasad nga grabe sad pod. Kinsa may una gyud nga natakdan ani, katong una nga ni Singgit, unang ni Hilak, unang nga ni Sagit. Katong una, sir, katong classmate nako, mo to siya una. O, may una niya, natakdan mo tanan. Natakdan tong 16 ka buok. Oh. Oh, so kining imo, nakita ka doon ni Sagit na yung imo natakdan lang ka. Pero dili ikaw gyud mo oy una gyud ani, dili gyud ikaw natakdan na ka sa classmate. So sa imong kabahin unsa man doon na kay nakita nga lain or takod na gitong imo, natakdan na gyud kag hilak pod. Makakita man ko nila, sir.
Makakita ka. Unsa may nakita nimo? Kuan siya kanang bata siya sir niya. Kanang kuan sa laki pod mura siya amahan niya ba. So duha ka bug imo makitaan. Oh. Unsa nimo ra mga dawindi inana gagmay tao? Oh, diwindi man sila. Oh, so niadtong elementary nimo, nya hantod karon high school, karon pa ka naka-experience ani, karon pa ka nakakita. Oh. Unsa may sulti sa imong nanay, imong tatay din na ako no kay third eye? Na kay third eye or wala ra pod? Wala. Wala. So sa inyo o sa ubang lugar makakita pug ka or diha ra sa eskwelahan gyud? Kanang katong pag Bernice sir kay nabalikan ko anang gabi eh. Diha sa inyong balay na. Oh. Unsa may nakita nimo pag sa inyong balay? Usa pa man to siya sir niya. Nahibong ko pagapon nga duha na sila. Katong una ka nga naay nakita na tong Biyernes o na tong sa last week pa, Martes. Ang pag una jud to Bernice sir, ako makitaan usa ra siya ka buok, then paghapon nakita na nako duha na sila ka buok. Oh, asa man nimo nakita ni sa punuan sa kahoy or diha ra sa eskwelahan asa dapita? Kanang gahapon kay nang nidagan man ko sa lumbuyan sir kay mangayo og pasaylo ba kay nananasay na sudlan og balik. So dito nimo nakita sa may lumboyan dapit? Oh. So mo to ni adto ka kay mangayo ka og pasaylo. Oh. Unsa may gibuhat adto mga gagmayng tao nga kanang makita nimo mag-unsa man sila, kanang makita nimo sila? Nagduwa-duwa sila or ha? Ila ko tukon. Tukon ka? Uy. Oh, so wala sila ingon nga nagduwa-duwa nya makigduwa nimo. Basin og komedya-komedya to ilang gihimo. Duwaan man pud ko nila daw, ana sila. Unya kay gagmay maka ni sila, makaabot din sila nimo nga gamay man ka ning mga dawindi. Kanang mura sa kanang half ra gani nga dako sila. Unsa may porma sa naong din niya, ang dunggan dako yan dunggan. Oh. Oh, nya nadto kunong milabay semana naaman kunoy blessing sa inyong eskwelahan diha, do naman kunoy misa. Oh, gahapon. Gahapon nagmisa mo diha gahapon. Oh. Oh, kinsa may pare nga nagmisa, nakaila katong pare nga nagmisa? Wala. Oh, wala ka kaila pero ni tambong apil ka sa misa. Oh, ni apil ko ato sir. Oh, okay nya human sa misa dunay blessing nga gihimo. No, sa may ilang blessing nga namoy bag-ong building? Oh, na may bag-o nga eskwelahan sir ba para sa grade 10. So mo'y giblessingan. Oh. Walay mga kahoy nga gipamputol din ha? Ha? Walay mga dagkong kahoy nga gipamputol? Wala raman. Wala ra. So kinini ang paghuman og misa gyud ni pakita dayon tong maong dawindi? Kanang paghuman sa blessing sa amo ang eskwelahan sir. Oh, unya katong imong mga kauban-uban, parihara mo nakitaan dawindi po ilang nakitaan or lahi po ilang nakitaan basin og agda ba ka ilang nakitaan? Parihara mo nakitaan or lahi? Wala sa ko kay baw sa ilang nakitaan sad. Oh, wala mo sulti ang mga dawindi nga natugaw mi dinhin dapita. Natugaw mi minyo mi gitugaw ana, wala magsulti. Wala raman sad siya. Oh, unsa may iyang tuyo nga tukon man kaniya? Kuhaon daw nila akong lawas kay himuon nila og amahan sa inahan sa bata. Oy, unya paghitabo nini ato pagka-Biyernes, unsa man naa pa ang pari atong panahon na? Oh, naa pa. So gitabangan mo, gitabang mo sa pari. Niuli na daw ang pari sir para kay dili daw nila kaya, dili daw niya makaya ba. O niuli ng pari, wala mo padad og laing pari kanang exorcist. Gipadadaan min niya sir pero gabi na giuli na ko. Okay, wala ba istorya nimo ang dawindi? Iyara ko ingnon nga kanang iinahan ko niya sa bata. Iyang kuan akong lawas ba kay iya iinahan ko sa bata. Kadtong pari nga nagkuan unsa mang orasa ang inyong misa adtong gahapon? 2:00 tumisa gapon na. 2:00. 2:00. Mga unsang orasa man mo nga gitabang kay nakakita mo og dili ingon nato, mara nga dawindi. Unsa to orasa? Gitabang.
Alas 3 pa, sir. Mga alas 3. So naa pa ang pare pero ni uli siya kay di niya makaya kuno. Oh. Nya nagpadaog laing pare nga exorcist pero pagkagabi pa naabot. Oh, gabi na naabot. Kinsa man tong paria katong nagmisa? Nakaila ka? Wala pod. Wala katong gipada pagkagabi nga pare, katong exorcist nga gipada kinsa man tong paria? Si Father Mike man daw to, sir. Father Mike, wa ka kakuan sa apelyido? Wala. Oh, so unsa may gibuhat ni Father Mike? Gibinditahan mo? Ha? Unsa may gibuhat ni Father Mike pag abot? Wala man siya nakaabot na mo, sir. O ngano man? Kay giuli na ko sa kong mga maguwang ba. Oh, pero gidala mo sa kapilya, no? Oh, gidala. Oh, wala mo dala sa doktor sa ospital? Wala. Wala diha ra mo sa kapilya gidala. Oh. Okay. Kinsa may nag-ampo ninyo kung man makaabot ang pare? Kanang naman ko noy manambalay, sir, nga moduol ra pod. So mo nang gitambalan mo gahapon. Oh. Oh, pag uli nimo sa inyong balay, unsa man pag abot sa balay okay na, wala na mo balik. Kuan pa gyapon ko, sir, kay gisakitan pa daw ko sa mayo song tiyan. Oh. So unya unsa may kuan karon kanang may gani kaway klase karon unya kana na ang unsa may sulti wala mo'y plano nga mo adto mo sa pare para mabendisyonan mo dito. Dadon man daw may nila dito, sir. Doon may sapari, sir. Oh, kamong tanan katong sudlan og espiritu, kamong tanan dadon dito. Oh. Pila mo kabuk tanan nga mo adto sa pare? Pila ni kabuok tanan? Badto pare. Wala. Tulora daw, sir. Tulora, unya inyong mga maestra unsa may sulti nila kagahapon? Wala pod ko kay Baw. Wala po ka kahibaw. Oh. Okay. So kini ni ang unsa man ka inday mo simba sige ba kag simba kada Domingo? Oh, manimba man mi ng Manubingo pero unsahay ra pod, sir. Usahay ra pod. Usahay mo simba, usahay dili pod, no? Oh. Oh. Okay. So sige, so kana na ang kinsa may muda kuno ninyo ngadto sa pare? Sa DYHP daw, sir. Sige, so pulaw ro na ato lang pasakay lang mo da sa kuan na lang. Sa patrol. Sige. Walay mga kuan sa inyo sa kuan kanang sa simbahan ba ka, minister ba ka ha, or inyong mga kapitan or konsyal sa barangay? Wala man tangali, sir. Wala. Oh. Sige. So, sige, tanaw na nato kung asa ni si kuan ron. Ay adto lang nag-exorcist siguro. Okay, Inday, salamat kay sa paghatag panahon na mo sa DYHP o IFM. Sige po, sir. Okay, sige Paul. Tony Ropel, ato na lang ni silang dalhon niya karon taon pero kining usa 12 anyos. Ato rin po tanong sa iya nakita po na Tony Ropel, no? Tony Ropel na daya. Hello, Day. Ginawa. Hello, Inday. Hello? Maayong buntag ni mo, Day. Kumusta naman ka? Ang buntag, sad. Kumusta naman ka? Okay na ka? Okay na ka, Day? Okay ra. Okay ra. Unsa naman kang graduha? Grade 7. Grade 7. Oh. Unsa may nakitaan nimo di iPod? Napo kay nakitaan? Say mo nakitaan po. Padol kini kala. Naa kay nakitaan? Kitaan na ako, sir. Katura mga anino nga itom. Nalabay ra sa hangin ba? Anino nga itom. Unya nganong ni apil man ka og hilak adto nila, apil man kag singgit. Unsa may imong gibati di ay? Unsa may imong paminaw di atong panahon na? Sige. Say mo pamati ko no. Andra ka nang kuandra bagahe kaya kung nawa. So diha po ka tibuok nimo kuan pag eskwela nimo naara po ka nang eskwelahan na. Pagsugod nimo eskwela grade 1 hantod karon. Kadong layo siya. Kana. Hello Inday. Okay na ka, Day? Sige, so amo lang kang pagkuyugon dito sa kuan aron nga mabendisyonan mo dito sa exorcist nga pare, ha? Sige. Sige, okay Paul.
Okay, Tony Rupil. So, mauto si Kuan. Ang 12 anyos to siya, Tony Rupil, no? Ang 12 anyos. Naputol di ay, mautong kadungog siya. Tara, ato ibalik ka, sige. Tony Rupil. Tony Rupil, ha? Hello. Hello, Day. Ah, Nakabati. Okay na ka? Kabati na ka? okay ra. Ang kinini ang unsa may nakitaan pud nimo? Naa po kay nakitaan dito? Oh, naa. Unsa may mo nakita? Katong anino nga ito, maran labay sa Anino nga ito? Unsa tong anino ha? Dako nga anino or gamay? gamay ra po to siya. Gamay. Nya wala mo sulti katong anino. Wala ra. Diin man dapita nga anino dito sa inyong eskwelahan, sa inyong room o dito sa kahuyan asa dapit? Eskwelahan sa dapit bintanaan gawa. So pagkakita nimo sa anino wala ka mo tugan sa inyong maestra. Wala ra kay nalipong man ko largo ato. Nalipong ka largo. So gahapon doon na may misa, ni apel po ka sa misa. O ni apil sad. Unya pag human doon ay blessing, apel po mo sa blessing. O ni apil sad. Tigsimba po ka day, kada Domingo. Nagsara. Panagsara ka mo simba. Kumpisal, nakasuway na kag kumpisal. Nakasuway na. Kapila naman kakasuway og kumpisal. Kaduha. Pila na may imong edad karon? 12 anyos na ka, no? So unsa man graduha ka nakasugod og kumpisal? Kuan pa grade 4 o grade 6. Grade 4 o grade 6. Karon unsa naman kang graduha karon? Grade 7. Grade 7. So okay. So mo pa ni imong pagkasuway og kumpisal. Una kay higayon, first to nimo nga nakakita ka anino or nakakita na po ka sa una? First time pa na ko to. First time pa di ay. Di day ka pirmi nga makakita. Dili. Unya imong mamag papa imong gisultian anang hitabo nimo. Ako mama ra. Unya unsa may sulti sa imong mama? Wala nalimot naman ko to. Ang imong maestra kay daghan man mo kabuk ka nasudlan kagahapon. Unsa may ilang giingon? Wala ra sad. Wala rasad. Ang katong pari nga nagkuan, katong pari nga nagmisa. Unsa may ilang iyang gibuhat sa dihang na nagkisikisi na mo? Nakahinumdum ka? Wala na. Wala na. So katong pari ni pauli man tong pari kuno anang pagkahapon, dunay laing pari ni abot pagkagabi. Nakakita pa katong pari Wala. Wala nakakakita. Pero og kanang naay dadon ka sa pari karon para mabindisyonan ka, okay ra ka. Okay ra. Okay ra. Sige. Karon nga kuan ha. Kay kanang murag si Father Mike Fortich tingali to. Kay exorcist man Aron nga makuan mo, madala mo dito, mabindisyonan mo dito, ha? Sige. Okay, Paul. Tony Rupil, mauto ang duha, no? Ka mga tinunan nga pulos na sudlan, no? O daw espiritu. Katong gahapong adlaw, no? Napagya na yun kay ang una niaging simana man to. Duha sa tukaugla, yapon, Martes o Bernes. Ang Bernes mo'y ubay-ubay. O niya gahapon, mo'y 7 sila kabuok, no? So, naay nanawag nila ron, ilang advisor, ma'am, nanawag nila, ma'am? Ilang advisor? O sa may advice dong? Nangutan na siya. Asa daw dadon. So, dito, naay pari yun dito. Yan ako akong nakatabi, sir, kay madalang daw mga bata dito kay kung wala si father, naaraman daw ang iyang mga assistant ni father sa kumbento. So, okay na ang mga assistant na lang mo susurya nila dito. Gusto silang at lang daw, naaraman daw ang iyang mga kuan dito. Ma'am, unsa ka diri sa Patag Elementary School? Kaan ako sa simbahan for lector. Sa lector ka sa simbahan. Si Attorney Rupil, no? Basig na ay pangutanan ni mo gamay, Attorney Rupil. Hello, ma'am. Hazel. Sister Hazel, good morning nimo, sister. Good morning, attorney. So na-lector ka sa simbahan? Yes, attorney. So katong pare gahapon ka ila ka adto nga nagmisa? Yes, attorney, si Father Rosdel. Father Rosden. Siya mo'y nagmisa, siya mo'y nagblessing. Pagkagabi, diya ko no si Father Mike. Kinsa man si Father Mike? Mo si Father Mike Fortich? Nalimot ko siyang apelido, Father, pero siya daw na ang exorcist. Yes, Father. Yes, attorney. Okay, so siya mo oy exorcist. Unya, pag abot niya, kay at least nana untang exorcist, wala na po ang mga bata noon. Wala na.
Oh, so sige sister, kana na ang simbahan nato diha. Naboy mga tingalig magkatabang pug ka, basin og makuyugan ni dito or kinsa ba ka dito sa atong kuan, atong exorcist nga pare para nga mabendisyonan na sila dito. Yes, attorney, nara ni contact na ko. Tapos kanaan na siya kung dadon daw ang mga bata, nara, kung wala daw si Father Mike, nara daw yung mga assistant. Taga diha ra ka Sister Hazel? Yes, attorney. Oh, so unsa na magkakadugay nga nagaliktor sa simbahan? More than 3 years na, attorney. Kanang lugar din ha sa kuan unsa man na first time nga naay nahitabuan nga dunay mga bata gisaniban sa espiritu or dili ni first time nahitabo na ni sa una pa? First time jud ni attorney kay ako diri man pad ko nag-graduate ani nga eskwelahan na. Pag-graduate nimo na eskwelahan na wala ka kabantay nga dunay kuan, may nanang nasudlan sa una sa inyong panahon. Wala, Father, karon ay wala, attorney, karon ra. Okay. Wala ba'y mga kahoy dihan dagko nga gipamutol nya kanang gitukuran sa bagong eskwelahan? Wala raman, attorney. Oho. O sige. So kinini ang kuan na siguro, anak na siguro no, ato na siguro sang magiyahan pod aron nga layo ra ba sa inyo diha sa Naga kanang St. Francis of Assisi masiguro ni kining naa diha ang atong mga exorcist? Layo ra na sa inyo? Layo pa jud, attorney, kay highway man na siya dahil bukid man gud may amo Okay. So sige, ato lang pagkunan kay natay patrol diha basi makasakay ra sa patrol para makakuyog dito dito sa kuan simbahan. Salamat kay Sister Hazel. Sige, attorney. Salamat may buntag nimo. Attorney Rupil, no? So ato ning dalhon ning duha, ning 12 o 15 anyos na ara mailang ginikanan Attorney Rupil. Ay mo advice sa ilang kuan dalhon dito sa simbahan para istusuryahon ni sila dito Attorney Rupil, no? So mo ni ang atong pag subay ron nining mga tinunan sa Patag National High School, no? Ay mga high school student man sila ang nasundan ni wala ra may mga estudyante sa elementarya. So ang uban mauli na relax na nya kintong una na to hinabi Attorney Rupil gidagyo to sa amahan sa usa ka mananambal dito sa Toledo motong dito ni ingon nga oy nakatamak man kag duwinding itom. Pangayo dito pasaylo luyo sa pangay pasaylo sa punuan sa Kaimito na luyo sa inyong eskwelahan. Tinuod jud na dire. Na ako'y hulagway na ako'y picture na gisay na Attorney Rupil. Punuan dili kay dako nga punuan sa Kaimito. So dire ang bata nangay pasaylo pag humagpasaylo pangay pasaylo na lukmay siya na luya na siya nakatataon naulian unya na yung gidaan nila dito sa ilahana, no? Kuha na siya. Ulian na siya matong ato na siya na istorya. Ganiya matong lahi to iyang nakita kaysa 12 anyos kay medyo siyado raman tong nakita ni kuyog sa hangin nga itom. Unya kato iya amahag anak no ihulagway kay ang usa ka duwinding bata, ang usa dako na ya tingkag og dunggan Attorney Rupil, siga og mata. Oy. So yan describe na ko. Isa ka tong duwindi ha. Yung ka duwindi Attorney, gagmay mo nagbata. Pero tingkag lugdog. Lahi to. Tuwa magbata. Sa katong duwindi. Huwag natalik katawanan Attorney Rupil para mo katawa po taon ni sila diri taon. Kay seryoso kay sila silang kagulanan gahapong adlaw, no? Nag-wirecast ron diri Attorney Rupil, no? Nanaaw sila sa atong EP Live, gamitan nila og Bluetooth speaker. So naglanog-lanog ta diri sa lugar jud, no, sa eskwelahan nila diri sa ibabaw. Padayon ang 101 diri Attorney Rupil. So man na atong pag-follow up ning maong hitabo uban ako si kasamang Speed Pilot GC Sumampong. Ako inyong radyoman Paul Lauro, DYHP Tatak RMN. Number 1 sa balita. Arita mahigalang Ate Claire Gamay be. Ipadata lang to mahigala sa pare dito katotoang reklamuha mahigala o katong maong na poses kitag dawin di guban pa ipadata lang to dito katong pare mahigalang permiro mo dili niya kaya namo gyud mga pare pud uban nga magkabantay ka mo dili mo kaya na kay dili ka exorcist kining tanan pare og maapiki makamaon na sila na pero medyo murag alanganin ka kay amo atlas lang ka imong ihatag og exorcist gyud kay do na magay ministry ani kanabitas Father Darwin Gitgano mo man na iyang ministry kanang exorcism medyo kuyo-kuyo sa ginang exorcism kay ikaw magimatubang sa mga panuway anak kay Inya ka na bang yawa, atubang nimo dito, kana na mo bendisyon ka na, iyaw-yaw ra ba niya ang tanan nimong mga sa, okay?
Kay kibaw man sa nimo, mingo man patuga-tuga lang ka pader kibaw ko bayot ka oy. Makasabot na mo pader kuan ka na kay kabit-kabit. So, makuan ka, ma-distract ka. No, muna nga og tan-aw nimo di nimo kaya, mangita kag laing pare nga katong exorcist. Mas taas-taas mo ilang requirement kani mga exorcist kay carefulness na kayo ana gyud. Muna nga kuan no. Kanana ang lahi na ilang kuan. Kay ikaw pare ka na mga tapok mga tao daghan nya. Muyaw-yaw na sa mga sa nakimahibaw ba siya mga higala. Nga ikaw ma-distract man kay mingo man nga ikaw kay susbinya daghan ka kay uyab oy. Pari-pari lang ka pero si kuan ang nganlan man na kay nga si kuan dito sa Bugo dito sa Karka dito sa kuan. Madisturbo ka. Pagka-disturbo nimo di na ka makapadayon sa imong exorcism rights. Kay sa Catholic man naman na exorcism rights. Lahi man sa mga reliyon pod with due respect sa mga pastors nato nga naminaw ron napod sila ilang kuanana pamaagi pagpahawa sa mga daotang espiritu. No? Kay doon ako kaila bitaw ana nga kanang dili to sa pare pero li minister. Kamamaos siya exorcism. Nya katunoy na sudlan iya magitestingan. Bidawa maminaw kuno ki oy. Gahi kag kang kuan na ka. Nay mga pare nga kamao ana si Father si kuan Tatay Dudong Limchua ato mga higalang head servant sa Oasis of Love. Kamao siya na ang mga pare nga kamao diri sa Cebu mahigala si Father Cuiday. Kamao Rinaldo Cui. Kay sa una go si Monsignor Kikimbik magyud maoy sa ligan diri. Mao gyud official exorcist may Galades Diocese of Cebu. Pagkawa ni Kikimbik danato siya mga pangtudloan mga higala. Kay kinigong exorcist ka kana Father Darwin Gitgano os Bohol. Exorcism ng iyang ministry diha. Medyo lisod-lisod sa kunang inana nga klase kay kana labang panuway kanang yawa ra ba mga higala mo baos ra ba kuno kay? Mo nang kuyaw-kuyaw gyud. Ako dito ko sa Bohol gimbitar ko ni Father Darwin Gitgano bida. Grabing inampuay gyud ay. Siya ni dayon lakaw kuan sa magampo sa ato ni. Grabing magampo ba? Kay ngano man ang yawa ra ba mo sunod nato ni. Nya makakita ko opportunity ma-discuss ta. So kung lahi po ng iyang kalaki, mainampuon kayo kay tungod mahigala ka na mo imong ministry, lahi po na nga klase sa ministry mga kagalaan. So kung mapari ka kay, panalitay ka pare, pindi kang asa ka nga ministry, pero challenging kayo nang naaka sa exorcism. No? Pero mo lagi na, prayani mo, exorcism mong ministry, di ka palabi pagkasagyod kay lisod man. Nakasabot man siya, nga hubog ka pa din, ay, itong one. Ngano man nga ang yawa nga makahibaw man siya tungod kay matod pa mga higala kining inyon makasukmatan man ka nga kahibaw ko sa imong gibuhat kay niadtong panahon nga naghimo ka ng krimen nagtuo ka goy nakakita ko kuyog ba ta ato. So na nga madistract kayon labi pa karon kay pare ka panalitan kay nya nga kibaw mo ko nimo nga na magkaipanguyaban tos Bugo o katong dito sa Karkar po lain po yung panguyaban dito ina no. Mag-distract yung kay magsabot man siya may ayaw pagkuhan kibaw ko si mong kuhan wa ingi mong kuhan imbis kay nanakay Latin nga imong ipangadji ba ipangadji nimo di na magkadima o imong mga Latin kay imbis kami ka nga Satan in the name of Jesus mo nakahawa diya mabaling ka Jesus in the name of Satan. Mabali na imong kwan kay nga nawa na ka makadimaon na disturb man imong utok mo na diha mga kaigalaan ambot ni si paring John Reyes Abidra og napari pa ni ambot unsa kay imong kwan pre unsa kay imong kinini ang ministry no Attorney John Reyes Abidra si John Kagulada hapit man ning pare kung man ni siya abogado ni ron kasar si John Rey abogado ni pero mga seminarista man kini si John may seminarista kini si John Rey ato ning kauban journalist nya karon na abogado na kung gusto ka og ministry nga kwan di lang ka mo adto repit sa kanang exorcism kuyaw man na kanang klasiha sa kwan ministry mga higala.
Straight to the point. Okay, now arita mga kailangan doon na tayo mga hisgutanan noon karon to taod lang pero dili pa ato sang ipabati ni si Auntie Claire be. Kay ba ko nga nakabati na mo ani, no? Pero ato lang ni mahigalang ibalik kay atong analisaron mahigalan ng iyang tubag ni Auntie Claire labot mga kaigsunan sa kamatayon ni Juan Paulo Tantoco, ang executive mahigala sa Rustans mga sukid tigpaminaw nga namatay didto sa Amerika og na-confirm. Klarohon tani ha. Kanang giingon nga fake news man ang sa sugod pa. Antod karon naklaro naman ang naa namatay og confirm nga namatyan mahigala tungod sa cocaine overdose. Straight to the point. Na ang giingon na pod nga fake kini kuno mahigalang police blatter. Do na mahigalay digital nga pamaagi nga na fake tong sumpay. Mo na giingon ni Auntie Claire pero atong paminawon mahigala be kay aron nga atong maanalisar pag maayo. Be ato kuno ibalik kuno names be. Kay bawo ko ka nakakita naman mo ani nakadungog naman mo ani pero ato lang ibalik kay aron at analisaron na to ha kini ang gisulti. Sige, okay, go ahead names. Okay. Dahil yung mga pribadong tao na nagluluksa ay nadadamay sa pamumulitika. Ginagamit ng ibang mga obstructionist para masira ang First Lady, ang Pangulo at ang administrasyon na ito. Okay, Katsa. So, unsa ba ning kalakihan na ari naman sa politika noon kuno? Bida, di lang sa tama to sa politika. Pwede ko na din politika pero tagsaon tao sa nagsulbad ni unsa ning kalakiha. Ana dadamay kuno ang pribadong tao ana. Now, kini private person bitaw ni si Juan Paulo Tantoco. Why lalis? Usa ka private person si Juan Paulo Tantoco. Pero og ari ka sa mga journalist manggod. Wa pay labot ang uban ha, ato unahon na journalist. Kinahanglan man pick upon nimo sa news. Ha? Pick upon nimo as news tungod mga higala kay siya usa ka prominent person. Makuha na nato elements of news niya ha. Labaw sa tanan Pilipino ni nga didto mga higala namatay sa laing lugar sa laing yuta sa foreign land. Unya gawas ana ang asawa mahigala cabinet secretary ni President BBM. Di malikayang gyud mo nang lisod ka nang aya dadon ta mahigala garuyon ta nga private person man ni mo na ang pagluluksa sa pribadong tao porbida ng istoryahan. Straight to the point. Kining balikan ta mahigala kining press conference ni Auntie Claire. Okay man nga iyang gitubag after 4 months. Pagkalaay kayo nya after 4 months kay March 8 man ni nahitabo ang pagkamatay ni Juan Paulo Tantoco. Unya after 4 months kapin mo pa'y pagtingog nila ani kay daghanay ni demand. Nasulti naman ng Sara Vice President Sara Duterte gani. Nasulti na demand na mahigala si Senator Amy Marcos. So natural ang mga tao nagpaabot ba ang kahilom sa Malacañang mga higala makabungog nga kahilom ang tao di malikayan magduda gyud. Straight to the point. Magduda gyud. Nya kini iyang gipahigayon nga press conference medyo ako mo evaluate. Prangkang pag-istorya ako mo evaluate ha. Medyo dili kayo sa hugot inday kin. Prangkang pag-istorya ha. Mura ba tawag na gitago-taguan nga dili hugot. Kay unsa man kung atong i-summarize ang iyang gisulti ha, iyang gilimod. Ako ipabati ninyo but ug atong i-summarize iyang mga higalang sulti private person, ana pamulitika, human iyang gisulti megala nga kini dili entourage sakop sa entourage. Dili lahi kuno nga hotel. Unya ang kining maong police blatter nga nikatap mga higala usa ka tampered police blatter kana. So tagsaon na to nag-discuss ha. Malamay ka nga medyo hungaw nga pagka kuan ba? Or mo siguro nadugay sila mahigala og nalangan sila mahigala og explain ani medyo nangita pag pamaagi na sa man nag-meeting pataw-saon ta man nga pagpasabot ani nga kana bang dili pud kay halata. Ay nganong nagpa-mingaw man kayo, nganong man mo automatic mahigala pag nay nahitabo ana nganong di man ang timeliness sa paghatag og explanation. Ug wa kay gitago-tago ngano man. The more manggod nga kinahanglan kag transparency, labi na inaning hitabua mga kaigsunan, usa ka Pinoy
ang namatay dili pagid ordinaryo nga Pilipino ang namatay. Unya kining namatay nga Pilipino bisa pag mayon di man sakop sa entourage, dili man katagsaon ta nag-explain ha. Pero imagine kag namatay na day kanang imong gikasayaw-sayaw pa pagkagabi kanang imong gikakaon pa gika nagdungan mo pangaon namatay. Unya wa lang kay hisgot bisa gamay ha. Straight to the point. Ano mga tao may okay ka lang? Namo niya akong tagsa-tagsaon. Ito i-explain o tagsa-tagsa lang. Para mahibaw ano to, mahigala ba? Ano may yung medyo ipagkagamay. Kaya no, ang mga punto ha, tanawa mga punto. Balik na to gamay mga kaigalaan ang mga punto ha. Be, ato ibalik ko gamay ko no, names. Sige, balik gamay. Niyang sulti. Kano? Sige. Nakakahiya ang kanilang mga ginagawa. Unang-una, si Mr. Paul Tantoco ay hindi po kasama sa official entourage. Sadong, rewind sadong. Asa may pagsugod yun na pagsugod. Beka itong Sige. Dahil yung mga pribadong tao na nagluluksa ay nadadamay sa pamumulitika. Ginagamit ng ibang mga obstructionist para masira ang First Lady, ang Pangulo, at ang administrasyon. Okay, cut sadong. Okay, freeze usa. Ato na padayon niya taon. Okay, unahon tani ha, ang iyang punto nga ang pribadong tao na dadamay na no. So private person, way lalis. Private person kini si Juan Paulo Tantoco, pero ang media ini mo pick up man gyud, ang media ana. Nganong mo pick up man? Tungod kay si Juan Paulo Tantoco o sa Elements of News mga higala, naman ang Elements of News, kung atong mahinumduman mahigala sa mga lecture na to journalism kanadto, ang timeliness, na diha mahigalang proximity, na diha mahigalang prominence, no, na human interest, na diha mahigalang oddity, na diha mahigala ang daghan nga mga Elements of News. Pero kini siya maigo ni mahigala sa prominence in the kin. Public figure man si Tantoco, mga sukid di paminaw, kay imagine ka executive kini sa Rustans. So bisan pa kanang may kag private person man. Private person, ibalita gyud nimo. So kinahanglan i-explain ninyo. Ngano man private person pero prominent person siya, businessman at that. As that. Dili ordinaryo nga Pilipino, usa ka businessman og ang iyang asawa cabinet secretary. So prominent public figure. Bisa pa kay dili public official, ang iyang asawa public official man, dako man official, kay secretary man mahigala ni BBM. O kini si Tantoco mahigala public figure man. Mabalita gyud na. Ako exampulan mo ha. Labi na ang kamatayon mga higala, questionable ang kamatayon. Imagine kag 44 years old namatay sa usa ka hotel, may pagpagasayo-sayo pagkagabi, may pamahigalang kaon-kaon pagkagabi, may pang pag-attend mga kaigsunan dito sa Manila International Film Festival nga promotion nila dito sa Hollywood. Unya namatay kalit, so dili ni natural death in the kin. Kay dili man natural death, natural ang mga tao do nagay interest nga tanawon kini balita ni ha. Straight to the point. Prangka pag-istorya may gala og media ka, balita gini man day. Labi na dito ka kay dinhi pa ni sa Cebu, gipadadaan ko ning Pulaw Road dito ato Apple. Ako lang ning agi katawa ha. Di gani padadaan to dito kuan. Natural kana unay namatay kuno sa kana nga hotel. Unsa may namatay? Private person naman pero negosyante man. Ba naman ni kuan ang namatay? Sekretary ni Bibi Maha. Dili ba na alarming? Kung media ka mga higalang tinuod kang media nga dili hinaon ka makatingog anang kalakiha, ikaw may ma-question. Prangka pagka-istorya. Ikaw may mapangutan ng publiko ngano man mo katingog. Ngano na blackout man? Nga doon na may Elements of News ini, ang kanang iyang prominence mga higala, usa sa mga Elements of News, kuhaon yun mo na. So dili maingon nga kung tanaw ha, bisan pa gani og natural death ang mamatyan mahigala sa usa ka private person nga prominent person. Ibalita magana example na ko ha. Pagkamatay ni Beatrice Bia Zobel de Ayala, namatay siya natural death. Ang asawa ni Jaime Zobel de Ayala namatay last year. Nganong gibalita man nato? Nganong gibalita man sa tanang media outlets nga namatay siya man ning katiguangon day. At age of 88 years old namatay siya. Ha?
Unsay namatyan, natural death. Nganong gibalita man sa media? Tanan, ni carry man sa balita. Because, private person siya, pero prominent siya mga higala nga, labi na sa business world, mga sukintig paminaw. So, balita, numdo mo? Kana si Kuanon, kana si Gukongwe day. Pagkamatay ni Gukongwe, nganong balita man, nga di man na sa public official. Pagkamatay sa asawang Gukongwe, kay pagkamatay ni Gukongwe ang Jan Gukongwe man no, ang asawa ni sunod. Nganong balita man? Balita because private persons but prominent sila mahigala kay mga businessmen kini. Straight to the point. Mausab ni si Tantuko. So medyo hungaw ba nga kanang dili kay kuan private person. Mura ba kitong naabit tay tagu-taguan, mura na alanganin bitaw day. Dili ba hugot bitaw nga argument pa nga hugot nga mo na. Pero di pagkagamay nga politika man nya private person nakakahiya, matud pa niya mga higala ni Auntie Claire. Ato lang yagi katawa ha. Now, kung balita man gani kana kay tungod prominent bisan pag natural death ang gikamatyan, balita man gani, how much more kining 44 years old nga didto pa maayo pa mahigalang abtik pa ng pagkagabi may pangkaon-kaon uban sa First Lady, may pa mga higalang sayaw-sayaw, kanta-kanta uban sa First Lady, namatay pagkaugma. Of course, balita na. Ang labaw sa tanan, kay ang Il-Inyos magud may nagkuanan agad, dili man na ato din hinga kuan, kay dito pang RMN mahigala, unang mo report si Pulauro anak. Dili pwedeng ma-outscope ta na, Paul, ha? Kinsa may nagbalita may gala, ang Hollywood LA News mo iniingon nga kini si Tantuko kabahin kini sa entourage ni First Lady Lisa Marcos. Straight to the point. Kabahin sa entourage. So kung kabahin sa entourage, i-explain ninyo ngano mo take man og 4 months. Una ma-explain, wa man lang i-deny, wa man lang mahigala mo confirm, wa tanan murag hilom pastirana. Straight to the point. Ngano inana man kahilom ang Malacañang niini mga sukintig paminaw until nga nigawas ning result nga namatyan yun ang Tantuko, ang namatyan yung Tantuko confirm overdose mahigala sa cocaine. Straight to the point. Prangka-prangka ang pagka-istorya ha, pagkadako ang balita. Dili, sus ginoo ko. No? So di ta pwedeng dadoon ana nga, yung private person, yung nakakuan ko no ana, dili mahimong ma-news blackout na oy kay kana mga higala private person si Paulo Tantuko okay. Why supak? Dili sa public official. But ang question, is he a public figure? Straight to the point. Kay kung ang answer yes, he is a public figure din. Igo siya, mabalita siya. Straight to the point. Parihara na kung ingon ba? Panalita no. Daghan man mahigalay niadto ka sa airport. Pag adto nimo sa airport, na may babae dito sa airport, kapila man ang mahitabo na sapiti panalitan anang kuan. Hagdanan sa eroplano day. Sapiti na sa kamod. Balita ba na mga higala og kanang tawhana kanang babayhana wa gyud hiilhe, na wa gyud. Pero karon si Injiluxin ron, nasapiti na kay nya na sukamod kay. Private person sad pero anong balita man tungod sa pagkailado ni Angel Locsin. Straight to the point. So ang elements of news makuha nimo muna kung media prangkang pagkaistorya balita gyud siya. Di ka pwede imong i-downplay nga man private person so hilom mura ba hinuon og gibaatan ang mga mura ba hinuon gipatak-om ang media di ba pwede. Ibalita kay ganun balita man ni. So mo na yung unang punto may kala medyo magdudahin unta ba nga unsa may mura man og kana. I-explain og tarong. Pastilan mahigala. Beato tiwason to adong sunod nga punto. Move to the next point. Sige ko no. Sige, proceed. Audio. Administrasyon na ito. Nakakahiya ang kanilang mga ginagawa. Unang-una, si Mr. Paul Tantuko ay hindi po kasama sa official entourage. Okay, freeze. Yeah. Sige.
Kini si Paulo Tantoco dili kasama sa official entourage. Ngano ni abot man og 4 months? Ngano ni abot man og 4 months kapin una i-deny nga si Tantoco dili kauban sa official entourage. Straight to the point. Karon, tugutan ta soy pag-uyon nga si Tantoco dili kauban sa official entourage. Ba't ang iyang asawa day? Ang iyang asawa nga sa Dina Arroyo Tantoco nga cabinet secretary mahigala BBM. Ha? Pwede man nga si Dina maoy official entourage kay sekretary man siya mahigala ni BBM, cabinet secretary man siya, gipakuyog niya iyang bana. Pagpakuyog niya sa iyang bana, mahimo man na. Pwede man na nga gipakuyog ta to Amerika, o kuyog. So na-appeal siya sa entourage. Dili lang sa official. Pakitami sa official konbi. Kini ni ang list ninyo. Kada bang pag-presente mo niya, hindi kasama sa official entourage. O di ang lista. Imong i-support. Why? Kanang kung yun, entourage na. Dili. Umantay sa anang mga tag-entourage because ang first report ang LA News. Los Angeles News. Mo'y niingon. Ha? So karon kung Los Angeles News may niingon nga kauban sa entourage, sama akong basahon, no? According to Hollywood LA News, matod pa kuno sa Hollywood Los Angeles News, Tantoco was in the US as part of First Lady Lisa Aranita Marcos entourage. Isip kabahin sa entourage. So kung munigar ka, nga dili kabahin sa entourage, present evidence. Di lista, pakita mo na yung lista sa entourage. Ano di ba ni pakita? Pwede man tugutan na ito, magkutob man ito, magbana-bana, hino na yung kalakiha. Nakuha ni mo kung punto, day? Ang news, dili na Pilipinas nga news sa LA News. Niingon nga kauban sa entourage. So, ug imong isupak na how to controvert that report, mo present kay imong ebidensya dili na sa sakop sa entourage. Ang sakop sa entourage mo ning mosunod. I-present nimo mo ni ang sakop sa entourage samang lista be. Pakita mi sa lista sa sakop sa entourage. Straight to the point. Kinsa may official entourage. So kini ang iyang asawa mo official entourage, ibutang ta lang presumably because ang iyang asawa cabinet secretary man. So official entourage. So ang bana gipakuyog lang, pwede. Pero imagine kag imo nang limod na ron. May pampagsayaw-sayaw pagkagabi, man tong sayaw-sayaw na dumi. Asa man tong sayaw-sayaw, kanta-kanta na. Kauban mo pangaon pagkagabi ang Last Supper, kauban mo. Kani. Si Lisa Marcos, tapad niya si Tantoco sa panihapon. Tapad niya, tapad niya. Fresh dong. Explain na to, ha? Kanaganing pagpangaon nga tapad pag yun ni mo dahil sa psychology, anak na Boykay, Maykay. Ako di ko graduate psychology, subject lang ako. Pero kay bawo ko na may gala. Ultimo ang proximity manghigala sa inyong pagtapad. Di makakaibisa pag mangaon na imong boss dahil na imong mangaon. Pala, tagamay, anak. Pero paduol ka, somebody na nga, dili na ko mo. O ka na pong nikaon si Lisa nga di paduol ka. Di makabagkigduol, di kayo bisa dako nga crowd karon. Kisa may naas imong table, katog ito imong ika-istorya di ha? Straight to the point. Sige, nindot pa itong i-discuss pero insinyas mas kayo suspinya nga time naman kuno di ay, Straight to the point. Kaya nga tanggong itong commercials. Ugma na to ni Tewason lang, Tagsaon ta ni tagsaon ta ni. Kaya, ug ako'y mo evaluate ini medyo hungaw nga kwan. Pita hungawa. Ug imo ming patuhon nga private person man god. Ayaw kay ang subjects journalism, ang mga media nga tinuod nga nakabati nako karon kay bawo sila unsay elements of news. Straight to the point. Busa ma-report yun Di pwedeng dili report. Simbakog din nahitabo ni sa Cebu. I-report din ni sa media sa Cebu. O doon ay namatay ani nga hotel. Kisa may namatay, businessman man, sikon man. Of course. Padadaan ko do ka reporter dito labi na inay, bana marinig ko ano namatay. Sus, Ginoo ko. Doon ay announcement si Kwan, Mayor. Sige. Kaya doon ako ato sa ipa-announce ni Mayor Archibald kay doon ay tawag diri ato mahigala nga kwan kay labot ni sa kwan siguro suspension sa klase. Sige atong ipa-kwan sa si Mayor Archibald sad ugma ta magtiwas ini atong i-discuss ko ni ang ato lang time daghang matag mga report kun mo kalit na ni mga report so kabot ato masang unahon kay kwan man sad importante man sama ninya pon mahigalay na sudlang sa utang espiritu namo nang malangan-langan ta pero okay lang ulay-ulahin na mag-discuss ani pero ako ning chap-chapon ang discuss nako. Muna akong
kalainan lang sa gamay. Kibaw naman mo na, nakabati naman mo ang tanan. Pero naman ko akong pamaagi sad. Lahi po ni akong opinion. So, ato ning tiwasan. Lagod mahigala bida. O sa Cebu na mahitabo, dakong problema sa station sa radio, di mo kapada ako mapadagyo kong reporter na. Prangkang pagkaistorya ha. Umingon na namatay dito kuno sa waterfront or Shangri-La ba ni asa dapit? Of course, labi na ka na businessman may namatay ha. Bana ni ko ang namatay. Cabinet Secretary, sus kadako ang balita, my God. Straight to the point. Ayaw niya, private person, ipagamay bidan, istorya ha. Muna magkaingon ka bang, muna mag hungaw-hungaw kayo.